butang akong ipangayo sa Ginoo, kini ang akong ipangita. Ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag, ug kaluwasan. Nagato ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Maabuta ang